Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Importante sa daay ko niya, bisan kun iya lang kong sekretaryang hilaw. Pero, nag-ungaw si Andrew karon sa kadaot, Carla. Husto ka. Pero, mas labaw tang nag-ungaw sa kakuyaw. Kay kauban na to ang buangon ni mong bana. Sus, gikulata pa ko sa salbahis. Human ko niya pahimusli, iyan akong gipasakitan. Huwag kay batasan. Carla, nga nang kibuhat manini mo. Ang, unsa? Ang imong pagsugot nga pahimusla ni Alex. Nakagusto ka pagit sa akong bana. Hoy, gusto ko taon. Wag good taon, no? Bisag gamay. Ako ning gipuhat tungod ni Sir Andrew kay... Oh, uy, hala. Hala, misirit na sa akong pa. Ay. Kay unsa, Carla? Please lang, babe, please lang. Ayaw na lang kong pasulti, habi. Kailain magugko. Bisan og yabag ko, dili magyud ko makamao mamakak. Nga nang naging imo man ang kibuhat. Lahusa! Nga nung nangisog kag adto sa amo og nakikrelasyon ni Alex. Aron malipay si Sir Andrew. Unsa? Imo ni kibuhat. Aron malipay si Sir Andrew. Pero, Gusto man siya may bahaw sa nahitabo ni mo. Hambot ba, uy? Nganong importante kayo kaniya? ha? Masina man gani ko usahay ni mo. Kay klaro kaayo nga gusto si Sir Andrew nga malipay ka. Ha? Ay! Ay, kagang! Usa to ako nabatian, Carla. Nga gusto ni Andrew nga malipay si Jessa. Aw! Oh! Gawas na! Ha? Gawas! Ay! Aw, oh. Mugawas good. Ay, lang gugugsing kahig good. Dili na biyata uyab. Kontra na biyata. Ay, iga lang Jessa. Kaon na lang anang dana kong panha. Aron kusgan ka nga mo atubang sa mga katalagman nga moabot sa imong kinabuhi. Ikaw na! Ay! Ayaw lang good pang wakli. Uy! Meron ba kayo kang mikisa kung ilok? Kanya karon kontrahon ako nimo. Ay! Ayaw pa sakitin si Carla! Nga numisod ka din eh. Bana ko nimo. Nalimot ka? Wa na ko'y bana, Alex. Mauna na nga kung gibutang sa kung huna-huna. Sa ato pa, bato na kay kakasing-kasing ron. Alex, wa ka na makuha pa na ako. Mahimo ka na mangitaglain. Mga sawaglain nga mas guha pa na ako. Kay guba na nimo nga kung naong Alex. Dili na ko ni mo mapahimuslan. Pero matod pa, till death do us part, Jessa. Busa kamatayon ra, makabuwag na to. Kay dili ko musugot nga pahimuslan kang Andrew. Higala ko siya. Busa, dili kaniya mahimong angkon. Kay dako ng insulto sa akong pagkabana. Usa mo gini gusto nimong mahitabo. Ikaw ray nag-ingon nga higala mo si Andrew. Pero ang tanda nimong gibuhat, pulos kontra niya. Tungod kay may gisaan siya nako! Nuwan niya tumana! O kung sa'yo gisaan mo, Misaan si Andrew nako nga di na mo pakita nako Jessa pero wa ni niya tumana. unsa? Malinaon man tingali unta atong kinabuhi ba? Kung wa pa siya mo tugag balik? Dili kay ikaw lang ang tag-iya sa kalibutan, Alex. Busa! Dili ka magkapugong ni Andrew kung magkasugat man ang inyong daan. Pero misaad siya. Nanumpa siya nga di nang pakita. Pero niya siya. Naghasulok mayo nako. O iya pa mong ipalit si JR. Pero dili mo niya mahimong ang kunon hangtod. Bawion ko ang butang nga ako.
dili mi butang nga mahimo nimong bawion, Alex! Lukaton na mo, Jessa! Dili ka na makalugat na mo! Musa pasag din nila mi sa mga kamot ni Andrew! May mo ba? Ayaw kong pasilusa! Dili ko ganang mamati nga makagusto ka ni Andrew kay di na mahimo! Kinahalan kasilagan mo sa Andrew! Nakapati ka, ha? Kasilagi si Andrew! Dili ko mahimong kasilagan ang tao nga naghatag na kong paglaom, Alex! Jessa! Si Andrew lang ang mihatag na ko ang bili isip tao, Alex! Nakagusto ko na gidi ay ni Andrew. Dili siya lisod mahalon, Alex! Tungod kay lahi siya ni mo! O kung sa mga matangas maglaumang yung gitanyag ni mo, ha? Ha? Magawasan! Mauna ang iyang mahatag na ko! Kagawasan kay kasi mapagkadautan, Alex! Aray! Dili ka ba yung may gugmag kang Andrew, Jessa? Pusa! Yung maning basulan! Wa ko'y angay masulan, Alex! Tungod kay karon pa lang! Nangandoy na kung mahibalik din sa isla si Andrew aron luwason migika ni mo! Ha? Misaan siya nga mubalik siya, ha? Oh! Misaan siya nga mubalik siya! O kung dili ko ni mabuhi ang isip asawa, musugot ko nga mahimo niya ang kabit! Dili ka may mupahimos na ni Andrew, Jessa! Dili ko mo sugot! Dili ko mo sugot! Dili! Dili! Mas palabihon ko pang mamatay ka kaysa may adto ka niya! Day, paluwas na kita ni Jessa! Kanya na si Andrew! Niya na Sandro! Niya na Sandro! Hay, Sandro! Hay! Abot lang kung naintago. Hala ka, Alex. Hala ka. Patay na ka do. Niyan ang among bayanin ni Jessa. Up! Hiyom! Ikaw! Sasok! Aray! Hinahilayan! Tao ko! Lagi mo suod! Lagi ko mo suod! Lagi ko! Trigtahan ko ni Pultahan. Buboy! Buboy! Bantayan sila sa kanag, Jess, ha? Nga dili magkagawas ni Disbayag. Huwag ang damang gasolina! Kay dauban ka din sila! Hala. Jessa! Nausa na masang ka, uy! Nagdugo na masam ng waitim mo! Carla, kinahanglan magkagawas na din eh. Usawa na to paggawas nga. Gigakutan ka ng putan o bintana sa gawas. Niya ko'y hanting ang gibili ni Andrew. Magamit na to ni sa pagputol sa gakot sa gawas. Oh, sige, sige. Dali. O may pampot ni Disbayon? Buboy! Sir! Sir! Sir ako, sir! Nin, maga! Titira sa baybayon, sir! Nanguhag kinason. Nagbantay man ako, din he. Sawan, huwag ka kabantay nga may midunggo din, eh? Wag yun, sir. Kung mauna, giilad ko salbahis ka Carla. Sa? Kay, nga na ba, sir? Usamay ang gisulte. Miabot na kulo sa Andro. Salamat. Yanagin ko sa Cebu. Kinalang matagot akong luwas ng dapit kini mga diamante. Nahibaw ko bukot doon kinabuhi. Kini mo mga bato. Kung nahibaw aning ganianin ako. Magdali ko. Ano magkabalik na ko sa isla? Karon ka Carla ka? Makatilaw kayo sa kukumo. Boss. Niya naman ta sa payag, boss. Ako yung nagsaka. Abli na bultan. Og dadaan din sa kung atubangas Carla. Kaigaid ako siya sa lubay. O, sir. Kain sa labi. Hoy, Carla. Hoy. Hoy, halas, sir. Wala din si Carla o si Jessa. Usa! Hay
man ka sila? Tanawa, sir. Abli na ang bintana! Anong kaabli mo sila sa bintana? Kaya sa mga mas magdangkang ang gawas, ha? PC may akong gigamit, sir. Ako sa tanaw na. Hala ka, sir! Patay! Naputol ang PC! May hunting silang gigamis pagputol anak gikasod. Panuway! Hala! Sige na! Magbugbog kag pangita nila! O, sir! Asa matapaingon ini, Jessa? Gamay raman kayo ni nga isla. Kita na say tao. Uy, makatabang na to. Kinalang magkatago tagdapit, Carla. Nga, magkapalapay ta sa oras. Aron, magkaabot na sa pagbalik ni Andrew. Pagdali, Carla. Musuot tayo na kasagbutan. Oh, ako'y una ninyo ni JR, ha? Aron masiguro ang agianan. Oh, sige. Oh, Jessa, luwas na ka tadi ning dapita. Oh! Carla! Carla! Carla, nausa ka diha! Usa nang nahugbungan ni mo, ha, Carla? Jessa, tinabo na ang gahong man di ay Gahong? Oh, gihanigan og mga bato ang ilaw nini. Unsa, Carla? Mahimong mutago ka diri uban ni JR, Jessa. Pero tingaling doon ay bitin diha! Why bitin diri? Dali na, Jessa, kadaog. Naay punuan sa kahoy nga gisandig o nga mamahimong ka kadaogan. Ha? Tessa! Si Alex! Nina si Alex! Naibaw na sila nga nagka-excuse sa payagan! Dali na, Jessa! Kadaog na dali sa ubos, dali na! Oh! Manaog na mi sa JR diha! Pakita na mo! Kung dili mo gusto ka ako, ko. mamusilaw, Tessa! Kinalang magkakanaog na mi sa JR ilahom sa gahong! Oh! Makalagot! Pero migi ko masibatan ni Jessa na. Kala! Ihaw tayo kayo na imong pagtabang ni Jessa nga makaikyas! Bantay ka lang ginago! Lubagon ko ginaliyong mo! Busa pakita na! Samtang wa pa kayo mo saka kung dugo! Pakita! Ako saman! Papusil ko no? Ha? Gisapot tabi ako! Inyo gyud ko palagoton, Jessa! Pakita na mo! Bibi, abi si JR. Ako na gunit niya. Kay mahagbong niya kayang sa kapunuan sa kahoy natin. Di ako, Carla! JR. JR, ayaw ginitaan paglangas na. Kay na ay sunghayan nga nangita na akong imama ni mo. Oh! Oops! Carla, dako ba na kay ning maong gahong? Oh, dako-dako gid ni. Og gitabunan lang nig kawayan sa ibabaw og mga dahon sa lupi. Dili na katamagit ang dinay ni Alex, Carla. Oh, magampo na lang ta. Sugti na dig ampo. Kay ako, murag dili na magisiguro ko dunggon kay salbahison man ko. Ayaw pagsultik sa maana, Carla. Bisag unsa ka pagkadautan, kung mag-ampo ka lang, ug mangayog pasaylo si mong mga saha. Dunggon ka gihapon sa Ginoo. Kay nagpalansang siya sa cross tungod atong mga magkasasaha. Ha? Uy, mura man kag madring pamation ana digest sa. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!